Napun-an na usab og laing duha ka mga kaso sa COVID-19 ang dakbayan sa Talisay. Naalarma ang mayor sa labing uhing kaso ug mihangyo sa Regional Interagency Task Force nga ipabilin ang syudad sa Enhanced Community Quarantine hangtod sa Mayo 31. Si Lian Singkulan sa report. Laing kaso sa COVID-19 ang natala na usab sa dakbayan sa Talisay. Sa kinatibukan, moabot na ngadto sa 10 ka kaso ang anaa sa dakbayan. Si patient number 9 sa Barangay San Isidro, nag-edad og 38 anyos, babae ug usa ka health worker. Samtang ang labing uwahing pasyente mao si patient number 10, 37 anyos nga may simptoma sama sa ubo. Apan matud sa mayor, naalarma siya sa maong sitwasyon, gumikan kay sikit-sikit ang mga panimay sa maong sityo sa Barangay Tangke. It's very alarming yun. And we are swabbing close members of the family now, other members that na in contact niya, and we have to wait, but lockdown naman ang sitio where they live, then stricto kayo ang musud o gawa sa tangke kay nasa checkpoint ng police in both gawsanan dito. Gani ang mga personnel sa dakbayan, lakip na ang mga pulis, misusi na sa area o gikordon na usab kini. Nangandam na hinuon ang mayor kung ugaling may magpositibo man nga may close contact sa maong pasyente. Iya usab gidugang nga posibleng i-lockdown usab og mas dakong area kung ugaling makakatapman ang virus. Samtang mipadala na og suwat si Gulyas sa Regional IATF aron hangyoon nga lugwayan hangtod sa Mayo 31 ang ECQ. Ni-appeal ko sa IATF yesterday that kung pwede lang unta ang Talisay with its close proximity to Cebu City, dili lang sa unta ibutang under a GCQ. Maybe muhuwat lang mi kano sa malif sa Cebu City before mag GCQ said me. Uban ni Renate Quinones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.